Kristuhan ng Kapilipan, PHC Sante. Tungkol kay posible man mapagdating ang mga kabarian at katauhan sa adlaw ng Domingo, ang atong diocese inuko o desisyon na pagkahimuon ang PHC Day sa Sabado sarili pa ang Domingo kasunod sa Santissima Trinidad. Busa, tugutin ako sa pagbasa ng panawakan sa kahisahan o justisya ng Domingo sa Santissima o Domingo sa Gagmay Kristuhano ng Kapilipan. Sa atong pagsaulong sa Domingo sa Santissima Trinidad o Domingo sa Gagmay Kristuhano ng Kapilipan, atong pamalatungan ang ilang ipadayan kanako nga mao ang ugma o kahiusahan. Diya sa Espiritu ni maong kasaulutan, kita ipahituman na ang nanangahong ilang sa Diyos o itugyan na nato ang kita makaalaga sa uban. Sumalang sa Ecclesiastes 5:8, kung makita ninyo ang mga kabos idaw-daw o ang justisya o kagod ihitaw, ayaw takulat sa maong mga hitaw, kaya usa ka opisyal ibantayan sa mas nabaw pa kaniya o ang silang duha ibantayan sa mas nabaw pa kayo. Minahal na katawan sa Diyos, walay kahong sa kalibutan, sibil man o sa simbahan, gawas mo ini, itugyan ikan sa Diyos sa kahitasan. Juan 19:11. Ang tanang kahong itugyan alang sa kalagaran sa katawan sa Diyos o kinahanglan di ang sumon aron sa pagdaw-daw o sa paghimong inustisya bago sa mga kabos. Ang tanang opisyalis adunay tulupagon tungod sa kahong mailang kahong ihuktan labaw sa tanan ngadto sa Dios nga mao ang tinunggan ni ini ug sa katawan nga ilang ialagaran. Sa pag-usapan, aniya na usap kita taniwala sa usa ka kandugon nga kahimutan nga nakabahin-bahin sa atong mga magpapalabot o katauhan. Dili kita makaako nga mag-away-away kita sanglit ang usa ka kinahanglan nga magpunay og away, mabungkag ug ang panimalay nga magpunay og away dili kayo ubahon. Mateo 12:25. Busa isip ninyong ubos sa mapalangkay, ako nanganawagan sa akong mga pangulo, mga mapagpalaod diha sa Kongreso o Senado sa pagbansay sa ilang natundangan ang ipandato sa atong batakang balao aron manuba ang tanan nga dili matulunanong mga opisyalis sa panggobyerno diha sa diwa sa hustisya nga walay ginabanang tao o partido o diwa sa katmuran nga walay gitago ni pagdapi kung dili sa paglaban, dili pabor sa mga kaalyado sa politika, kung dili aron lipunon nga ipagkunhay ang kaalihan sa kadaghanan. Ilabina sa mga kabus o sa mga nagkalimtan sa katilipan. Ang justisya kinahanglan dili langayon ni ikaw lang dayon. Ang
nangyupo sa lang katauhan, umatag sa pamilya, gagmay Kristohanong katilingban o kaparokyahan sa paghilom o pagtampo. Ilabi na sa inyong mga Eucharisticanong pagsimba o mga tigong sa pagtampo. Pagkampo kamo alang sa kalinaw sa atong nasod. Pag-ampo kamo aron ng dagan ang mga mapabalaod, aron ng hustisya, mapatunay o ang kinatibuk ang paglampo mapaligro. Ini Domingo sa Santisima Trinidad o Domingo usap sa atong mga gagmay Kristohanong katilingban, atong hinumduman na walay imposible sa gugma. Ang gugma na nagpupo sa tulong na persona, Amahan, Anak o Espiritu Santo, ang Santisima Trinidad, tinugdan sa gugma. Magpaluon kita sa gugma sa Diyos, kung buot kita magkaroon sa usap-usap. Kung nalayo kita sa usap sa gugma sa Diyos, may layo-layo kita sa usap-usap. Iling kalibutan nga gihagit sa kumang pagkabahin-bahin o pagpaniguro sa kaugalingon lamang ang Santisima Trinidad nagtawag ka nato sa pagpaubos o pagbukas sa atong mga kasing-kasing aron makaambot kita nga ang kinabuhi dili lamang sa paglantaw sa kaugalingon, kundi alam sa uban ug ang panawagan sa Ginoo nga maghinumaan kita sa usap-usap. Juan 13:34. Igo na ang garbo, igo na ang pagpaniguro sa kaugalingon lamang. Manginaw ako nga maantigo kita mubugtas sa atong mga kaugalingon aron mabago niya sa kaalam o gugma sa Diyos. Isip gagmay Kristohanong katilingban, magsalabit o tapita sa diwa sa gugma. Paglaom o kahimusahan diya sa atong kinabuhi. Magkahimusan tapita sa balay sa usap kami makianayon o malinawon katilingban. Diin ang mga kabus o kinitawan, mapanaligdan o matagal o oportunidad na mapalampo ang ilang kinabuhi. Inapunta ng Santisima Trinidad magbendisyon o pagbago sa atong panglantaw sa kinabuhi o ang Banaang Birhen Maria, Rayna sa kalinaw, mag-amping kanamo na nasod na nagmahal ang Birhen Maria, ilalong sa tubo sa iyang luwas na inaanong pagpalalaman. Ini ang inyong pamahan sa kalam, Bishop Patrick Daniel Y. Pato, ang inyong obispo. Ini mga pastoral